Gaya nga. Huwag ka sa bugtok pa sa gamay. Na, agkakaw na utro. Utro ba na kakaw na? Sa unang kay, puro mga sa bugtok, huwag mga sa batigong, pero karon huwag sa bugtok. Serte na rin tigas mga kakaw. Nakahagdos mo ka. Hi guys! Magandang hapon! Ako na po ni City Reverse. Tapos ko yung kauban. November 26 karon mutukan mis ibabaw kami sa kuy-kuy. Kay sa pang sulit amang adlaw ni kuy-kuy magsulo-sulo mi sa kuan kalibunan. Kay sa kuy-kuy hapit ni Lorga. So, mo na ba kuy kauban? Di na ko kasulo-sulo des. Among ako lang isa. Kaya nagutog tanan na kay maiting sa matukaran ko. Pahid akong subscribe unsa. I-click po ng notification bell button para makakita mo sa sunod ng mga videos. Unsa, adto kalimti na pahinumdum. Diha ba ako makatigom og mamiso. Madyo naman maka-porta ko puhon. Og ting check up na pud na ako makuot. Nakamakuot unsa. Makatabang po ko nila nanay tatay patmakuan sidan. Unsa guys, agang buhat ng karong hapon. Mutanaw ko sa basak. Ang tanawon og ning taas na magtagod. Ama nagpatrabaho ka mong basa kay sayang. Kay sige na pag-uwan, naadyo naman puhunan, may maani ba? Kay mahal ba ang pwede baga sa merkado. Tag 2,000 pag sa kasakon. Maadyo naman pag may maani puhon, muloy Ginoo. Di nakadyo ko ang gasto. Naman may humay nga ipagaling. Anza, amo pakita yan guys na nagbot sa basak. Hi guys. Dala ko sa among basak. Na mauna ni. Nakuha na si Za, na turtle. Turtle. Gipa turtle na unsa. Isa gibo na pag ano man magilid. Turtle. Naglibog ko kasi na. Turtle ba na o turtle. Kuha na ni gamay laman ni kuwang. Para matanong man na pod siguro. Ha? Turtle. Gipa-turtle na. Takron, mao gipa-turtle na. Unsa? Kay sayang mo padug di mo ipatrabaho kay wa kay maando. Mo nang nagsuho na lang mig paturtur dani. Sagibo kay arong puhon lagi mo Ginoo. Nami maani. Bakoy, maglibot na pud ni. Nga grabe ka maglibot. Wa pa dari kaadto na tubigan kay wa man dari irigasyon. Aga mong tubig dari magkuam trabaho mas basa ka na sa pa. Unsa agdaning dapita wa pa ni siya. Wa pa siya matubig gahi pa. Aga bas may pabor sa sapa. Mo lang dahil na tubigan. Unsa? Hapit na katagad na. Mo di kuan guys. Tagod. Kaya di ba mong tagod guys. Sa kato mga mag-uumar na kaila dani. Unsa nang tagod. Mo ni si Zay umutag asta kazo maguwang na. Mo ni ibdon para itanam. Ubahin na itong basak, masimintuan na. Kanang na plasta na dyan kaadyo kuan ba? Kanang na dyan kahamis. Pwede na ni mo tanuman. Mo nang na-excited na pag ko. Puhon, ugma. Ibot na ni, mutabang ko na naglarot. Mabad na mong trabaho sa una, maglarot, magtanam. Sakto na dito itanam, may kagawang na. Makatanam na lagi midani hapit, mga sunod simana siguro. At ang ilaman ninyo kay mag-vlog po ko na magtanong mi. Alam kakita pa mo kay katong mga nalagi sila jo nga. Nakaagi na ng mga trabaho ang tanong, magluto og tagod. Arong makahanap mo sa una nga. Maniagi ba? Daghay tagod gi reserba kay arong matanaman jud tanan. Kay alam ba pa na makatanom na kay mapaabot. Kaysa imbasak imong pasagdan nga kalabong na. Maju kay karon kay naloy Ginoo gigrasyahan pud mi. Unsa? Mao nakapasuhol mi og kuan trabaho sa basak. Salamat sa Ginoo dako. Kay si Florami nag YouTube, nakasweldo na pud siya. Damo tong ako pud. Nagsweldo na pud ko mga makatabang-tabang na lang pud dari sa mga kuasbay. Mga sanay mga amut-amutan. Unsa? Sa daghang salamat kadto sa mga ning suporta namo. Kanang inyong pagtanaw sa mga videos. Takon sa kadtong tabang. Grabe dang salamatan kadto ninyo guys.
Makatanong naman ang basak na alam pag may mapaabot buhon og huloy a Ginoo. Madto pa may kuy sa ibabaw. At sa among bago bitaw des agi katong nay among laglagan permi ni pura may sa unang uha mig kakaw. Didto. Adto mi kay naay daghang hinog kuno hanggang maguwang. Layon pa na himuog tablid sa ipagaling og kanang ay mao ganan sa sangagon hapit na po ng Pasko. Nala may siya ko din nagkapasko po. Dali koy. Sa maghinahinan nami guys. Tanaw naman mo. Sunod-sunod naman mo na mo. Kaya mura gud po nagsunod-sunod dres ka bukiran. Dahil na miskoan guys, ibabaw. Mo pa na mis kakawan. Awanin to daghang tibunga. Ikaw, unang ko kay ko nagbantayan sa nailapinig. Ba. Ikaw na paakan. Bitaw rin, hindi mo ko masabot sa mga dahon. Magani hinahiraman ko. Agkarang lapinig sa unang dito ko na makalimot gud. Hapit ko mamatay na ng lapinig. Kaya katong nanguhan mig sambag sa kalingganay. Kami tos prami. Minsan kamo ko sambag, gansa kay damay bay sa lapinig, sama pang ipislit. Abi ko gonsa ko habog lapinig dito bata pa ko. Pagpaslit pa na ha. Dah, grabe. Magama nagpaslit sa lapinig ang nawag. Barang, hubag ligatanan. Pati ka mga kamot, hubag ka. Ang lawas, nahurot tagas lapinig. Eh dito makusto mo sa sambag. Ano ko makalimot. Mo to, ilantan lagi ko. Ano habag-habag ang naong kamasakit lagi. Sira. Uy, tayo ni Gimaw. Kabaw. Nansak ko eh. Lagi. Naman niya ang gana sa unos bata may kuha maglugoy may kabaw. Lagi. Ari, lagyan dyan na sa tabangan. Tabuan. Tubuan, di ba ko? Tabuan. As kita pa nakadto. Kabag po na nagang tangkag sa una kay. Kuan. Paak. Daghan na din ipaak na. Tabuan. Lapinig, unggoy. Gabang tangkag sa una gipaak pas unggoy. Kaya man gipapagasog pahingo to. Unsa? Unggam to sa masilingan. Tao na, agam masilingan ay unggoy. Unsa? Hindi na magasog ko. Kaya alay kung kakuan. Di ko mahandak na ng magamilan pa ng mga yan ha. Hindi ko, muy, ngot ko muy. Kabon bito ang tanggaga. Grabing hinak lagi na ha. Ulpot ko. Nakakuha na nag sa kabuk kakawsod ko eh. Kaya ansar na masupsupan. Managhana. Ako ba ang kabuton? Ada gagabas na yung napinig. Lupad. At ang karangan sa uwa ba ni bugtok. Ada nga nagbunga. Nza, umahinog na. Kung di mo mabantajan, pang hilad na sa mga bata. Agay! Paakan ko, aray, kita. Hantik mo siguro na. Mantay ka ha? Ay, Dahil lagi. wala tong Wala. Dako na pulitan ilang ang gibatang sa juta. Sa gitigbasan, dawa man rin bugtok pagtanaw na ang nadasbay. Maaso na naman apa ni naginot. Ang lagi na yung bata, ah. Hindi na lang kaya. Oh my God. Oh, perfect. Kuha na ha. Hindi na pa isa. Hinot ko ni. Tuhan nga ba? Takon. Pausa kami. Para. Kaya ako na ng takatan. Hindi ko. Angay. Takon. Nasaga. Uy. Yapon. Hindi na lang gabi yung ginabay-labay. Ha? Lai. Ano saya sa mga kakao. Hindi naman yung ginabay-labay. Tigumar ako kahit pakasa ko. Ay, may burang po di. Mahukuran. Di mo pa rin nagbuka. Iangan. Narabay dagang sum. Iya tuh. Tusok. Ito pagtagak sa ubos ha. Ta. Tiri. Ito pagtagak sa ubos. Hinog. Op, ada sa. Kawan. Ali. Ano? Ali.
Kasaho. Ali lagi. Awa. Kana ko na. Ha? Kana. Inog naman yun. Para kong dari. Ito ah. Palibali na raw na. Hagsa to kedua. Abot. Lagi na ko ka na dati lang eh. Kasi bukong tikang. Agay. Agay. Up. Buon to di bali. Aja to kuri. Terlik ka. Kay Ay, salamat. Thank you, Lord. Kinakadaog rugdug ko. Anda na gamong kuha di ha. Magkabagod ko na nagdakaroon. akong dari ta. Kurang. Pero ikaw di. Adto na mis bayan manapsup. Jaga ba naman lagi kuha kaya na mas tumoy. Jaga kabaglian na ako na. Tiyangan na ako. Mura nang kuha. Jaga ato na mis bayan na masapsupan. Karong apil pud sila sa aliana o si nanay. Dalapo kong pud dari mura mag lainan dari manapsup. Hala. Gana. Enggak, ato na mi. Yan na guys. Nagarahan akong daghan. Enggak. Ato na mas bayan na masapsupan. Lipay ko kay makatabit na namin ang daghan na. Nagkrisimber. Shortcut ta. Shortcut ba shortcut? Cut short. Hawid. Guys, karami singa ta doon bilok do. Nda sakit na mga sagang liog, nagpa-pulis sa pagkong kuy-kuy. Puli-puli sa naman mi. Kay sakit mga sagado. Dara ka mo kuha guys, ang gana na ang hinog. Ah, isang hugasan dan, isa sup-supan kay rong di ta makakuha na ng mga hugaw-hugaw. Virus. Wala ko na may makakanta na naglabo. Lipos Hugasan virus. sa daan, isa nimo sup-supan. Diana, magsup-sup lang sa katawan gana. Bukoy. Enza, karang lai, parami. Ang gamit lagi mong ring light kada ke. Na niyo makadaan nga makagamit ko, arang lamdag kung midari. Na ilagang bugas-bugas. Ilagrit-grit sa mga naong. Bago ka miss. Linaw. Kadang sa hamis, gawadi, grit-grit. Basta ang arti, hamis yung naong. Kaya di mo painit. Nagkagabi po na ito na ibang bagnos. Yasa Ay, no, ito, wala. Klaro, kita item sang naong ay. Ay, nata. Ulit lagi mo ta. Dah, iso na. Ano tong dako? Tinuli ka. Guys, dako. Dagag ka na nay. Ano ba, in English o kakao ta? Kakao jaga pa. Uy! Perfect! Hala, lumiyan sa kaadyo. Na, Gawin nga. huwag sa bugtok ko sa gamay. Na, ang kakao na utro. Utro ba na kakao na? Sa unang kay, puro mga sa bugtok, mga sa batigong, pero karon huwag sa bugtok. Serte na rin tayo sa mga kakao. Ano kakao ni? Ako, kano? Isa rin ako. Ako na tira ni? Ito lagi. Pwede bugtok yan? Di lagi? Dahil mo, tabang nga yung susup, kaya nakaran ni. Nangulang ako. Philip siguro ni Guan, di bisa-bisa ka bugtok. Ba't na yung niso? Alikin! Dagarang mo dyan yung matablidya.
Ako ka mami makin. Sip-sip ka muna natin pang hapon. Oo ba? Kumabutog na yan. Bilag ko Pakpak. Handa guys! Atong vlog karong adlaw handa. Magkita-kita na tawag ma. Bye-bye!